Singhag didto, singhag diri, pirmi na malata singhagan. Pangipirya mo! Pungkol ka, ha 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 ha? Wakay kamot ha? Hay nako! Sa kadaghang lalaki, nganong si Anthony pa man akong napili? Sige, malaman tag singhagan, singhag didto, singhag diri, pirmi na malata singhagan. Hay, ka-stress baya ani. Pugong Bang! Pugo! Isog na pud oh. Love? Oh! Singhag-singhag na pud. Ah, love? Kaniha raman ka dihang buntag, love? Nga naman, ha? Ah, love? Dangi sa guro na imong dula diha, love. Dili ko! Ah, ay, ragod ka suko, love. Kalma, ragod. Kanang tabangi sa akong panglimpyo dito sa tugaran, love, eh. Kalat na baya kaayo. Dili ko! Pangipirya mo! Pungkol ka, ha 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 ha? Wakay kamot ha? Ha? Balong nagdula ko dire. Samok-samokon pa ko. Kita rapot sa damdamin, oy. Limpyo ka mo! Love? Sumanoy! Di ako'y tinapay o basing gigutom na ka, snacks? Tinapay? Thank you! Ay, Ginoo ko. Kanusa pa man taon ni siya mag-usap? Tinapay ha? Tinapay? Lord, tabangi taong ko, Lord. Makanang na ni siyang tawhana, Lord. Kana bitang dili na siya mangisog nako, Lord. Kanang magbinutan mo bitaw siya, Lord. Kanang dili na siya magsapot-sapot jud nako, Lord. Ug kanang dili na pud bitaw siya magsingag-singhag nako, Lord. Ug kanang dili na pud ko niya sagit-sagitan, Lord ba. Ug mahimo, Lord, please. Karon din siya usba, Lord. Kana bitang dili na siya magsuko-suko nako, Lord. Kana bitang dili na siya magsagit-sagit nako, Lord. Kana bitang hilom na jud kayo siya, Lord. Lord ha, please ha. Love? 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 Uy, hala! Dito ba na ni ba kong pag-up mo, Lord? Kadali aragod. Wala na ko niya gisigusugan. Wala na siya nagsuko-suko nako. Ug wala na siya nagsagit-sagit nako. Hala, salamat kayo, Lord ha. Ilong na jud kay siya. Love? Uy, hala, love!